Hello mga karadyo! Aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Niya ang sumpay ni atong sugilanon, panugon! Mo anay gusto sa himatyon. Dili nato siya mahimong supakon. Okay. Upat ka bagting ko, no? Kadagan ko na ron. Karong bagting ha. Kinsa may gitawag aron. Ako ro magting. Ah, Pangako na mo diya. Ngano ka, Joel? Kalit mo kagkatawa diha. mula gitag na sa eskwelahan, oy. Naibagting-bagting ba? Lain sa di pa maaging tiguang da. May ngan siya. Ayog ibundak ang tiguang. Okay, respeto, Ah, uy. sorry, good. Sorry na, good. Joke lang, good. Murag nalingaw ko sa akong pagtago din ni da. Pagtago? Ngano may tago man ka? Ah, ah? Ah, abtik ka sa nimong dunggan, oy. Ngano naging may tago man ka? Ah, kuan. Doon ako'y babaeng gilikayan kay gusto kong i-corner. Mao ba? Hmm. Feeling gwapo di ko. Eh, guwapo, manggi ko. Pero, okay na ko din eh. Oh, dili lagi ka masundan sa babae ni mo din, he. Pero, ang karma dili magsaba. Ayaw kalimot, anak dong. Buguya, gini mo sultihan, oy. Tepa, pila to'y bagting ni mo? Doha. Mga una tao eh. Kaya hatan ba na ko panihapon si Eric? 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 Oh. Uy. Hain man si Eric? Uwa man siya din siyang kwarto. Kung may kawas siya, ngano mo siya mo ato sa kusina? Uwa sab siya din sa banyo. Hain man ka sa Eric. Hindi itong anino nga ako nakita. Dini sa gazebo. Pero, wa naman din eh. Oh, tuwara siya. Sa may lake. Hoy! Asa ka? Hoy! Singgit mo to ni Eric. Lantaw ako sa veranda ini iyang kwarto. Oh, siga sa flashlight ka rin dagan pa ingon sa lake. Eric! Ikaw na! Diya ka lang, Ila! Misuot siya sa kakahuyan. Sundan ako siya. Tingog man gini Eric to kung nabati. Tingin man to gikan. Murag din niram gito sa gawas mansion. Eric! Oh, si Ila man ang nagdagan paingon sa kakahuyan. Asa mo sila paingon? Dini gito misuot ang anino. Dini daplin sa lake. Hoy! Kain mo ka! Nga nung mahadlo magkamapakita na ako! Hoy, pakita! Eric! Oh, Eric, kasi nakita ni mo. Ilang anong miapas magkadinin ako. Kisa lagi gisundan ni mo din Ang tao. Tao? kinsa tawhan ha? Kinsa Eric? Kinsa tawhan ang imong nakita dinhi sa kakahuyan? Ha? Uwa ko siya maglaro. Ngano muli kay man siya nato? Ay, Naibaw ko nga nakabati siya sa akong pagsangpit niya. Pero midagan siya. basin kawatan to nga naniid sa mansyon. Kawatan? Oo, wagoy gwardya ning mansyon gud. Muattract yun ni og mga daotang tao, labi na sa mga kawatan. Posiblisan. Kay nga may dagan man siya. Ella, mamalik na sa mansyon. Laom ng gabi. Bugno na kayo din sa gawas. Ayaw na. Oh, Ila,
Anong gitutukan na nimong kahoy, ha? Eric, tanawa ang kahoy. Mao man na ang kahoy nga imong gikatkat. Tuod. Mautuod na. Tanawa ang ibabaw. Naa ang pisi nga nagbitay. Nga naman na. Naunsa mong duha? Joel, kanang pisi nga nagbitay. Naana sa kaming pangduha si Eric ang miduol dinhi. Pero pagbalik na mo madam, wa na ng pisi. Unya karon naana sad ng pisi diha. Ay, kalibog ba? Sigurado mo nga nawa na ganina? Ug nabalik na sa dron? O lagi. Kung naa pa to akong cellphone, ako naman uta nang na-vlog ba? Nauta ko ebidensya. Nga naman ka eh. O klaro na lang, nga dunay nagbinuang na to. Gusto tang libugon sa anino. O, kitang tulo na gid ang nakakita sa anino. O ako, nakakita sa ko. Sa basement ko makakita niya. Ako, nalantawan ako siya dias kakahuyan gikan dito sa beranda sa akong kwarto. Huwag ako. Karoon ako siya makita. Gituyo ni sa anino. Pero, basin si Loreto ang anino. Lorito? Kinsa man sana si Lorito? Mao na gisulti ni Madam Lily nga ngan sa hardinero dinhi. Pero, magulian sa ila. Mo ba? Pero, pila naman ta kaadlaw din wa man tay nakitang hardinero. Husto ka, Joel. Mamalik na sa mansyon. Eric, kawat ako! Magkuyog lang tayo la. Joel, wa pa'y panihapon si Eric. Kinahala makakaon siya. Bida gid. Idlas ding bayhana da. Eric, musod ko ha. Eric, kana na ng pagkaon nga kung gidaparan nimo. Salamat ini. Naunsa day ka? Mulagi kag uga na kaayo na ako. Pasagdilan ko. Eric, amigo ta dili ba? Ayaw kong likay. Tuod, doon ako isulti nimo. May makinan ako, gikan sa basement. Gihatag ni amahan ako. Og nakuha na ko ni retrato gikan sa huno sa makina. Tanawa o. Ang babae ka na sa unang picture nga mo nakitan. Og ang manikin, pareha sila nawang sa manikin nga gikan sa lake. Siya ang tag-iya sa makina nga inyong nakuha ni Joel. Oo. Og nalipay ko kay gihatag din ni amahan nako. Klaro kayo, Eric. Nga kining bayhana, maong tag-is makina. Og kung kinsam ning bayhana, mahal ka ayo siya ni amahan. Gano'n na ibawan ka. Nangutana mo ko niya kung kinsang tag-is makina. Pero, igo naman siya mitubag nga importante niyang tag-is makina. Pero, wa siya masulti kung kisingan ini. Uy, magulano na sad lagi kaayo ka. Ayaw lang ko tagda. Paway na. Sige. Good night. Ay, tuod ay, doon na rabay laing balaod si amahan. Unsa man eh. Kung tawagon ta niya, dili na siya manaog. Tagsa-tagsa na tang moadto siyang kwarto. Og may bagting tang timanaan. Ha? Duha ka bagting ang ako. Tulo ka bagting ang imo. 4 ka bagting kang Joel og 5 kang Wilma. Okay. Ako na timanan. Tulo ka bagting nga ako. Okay. Good night. Madam, may buntag diya, madam. Milagro nga sa'yo kang nanaog, Joey. Naguna-una lang ko, madam. Basin kung naana si Wilma ba? Wa pa'y Wilma nga may bakoli. Oh? Mao ba? Ikaduhang adlaw na maroon, sukad siya nawa, madam. Ayaw kog lang na din sa kong trabaho, Joel. Sorry, madam, ha? Kanang hardinero nga imong gisgutan nila ni Ila og Eric ba? Asa mo na magpuyo, madam? Nga nung nanguta naman ka. Ganahan lang ko nga doon ako'y laing kaila din sa bahay, madam ba? Unsa man? Naa siya unsa man na siyang klase ang pagkatao, madam? Ha?
Madam, nasuko ka? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!